Salamat kaayo Sir Nakwa sa gihatag ni Madam Didi Gagas sa mga gulay nga gihatag kang Marites Tanggaro diri sa Purok 6 Colorado dito. Kamatora sir, Ma'am Didi, salamat kayo sa imong gulay. Imong gihatag nako galing katabang sa mo, ma'am. Ito pait karon. Tara Ma'am Didi, salamat kayo. Kapunay. Ma'am, ako si Crisanta Lipada, ma'am, Purok 7 Colorado. Salamat kay aning grasya, ma'am, ngay imong gihatag kanamo. Makatabang na kayo ni sa mong panginahanglan, ma'am. Salamat sa pagda ko, ma'am. Sir. Okay, sir. Salamat kay Madam Didi nga nakadawat ko sa imong gulay. Ya. Kanang po lang ako nga maitag lawas, katagan ko nga kanang makahatag pagtabang sa tanan nga tao sa Davao del Sur. Salamat kay Madam Didi. Jolita Araboy, na ako na po yun sa Purok 6 San Agustin, Digo City. Magpasalamat kong dako kang Ma'am Didi na sa iyang mga tabang sa mga mas nilagagmay lang pero murag na angay siguro eh. Okay, sige. Salamat din, sir. Anak. Suman, Gagas. Salamat kayo sa hatag. Salamat kayo. Mayo ng gulay. May nang gulay kayo pani. Pani sa sining karton. Rahon. Ikaw, te. Ikaw ang isahin ka Ma'am Didi Gagas. Salamat sa iyong paghatag. Kadahan ka na. Tayo. Tanong. Kamu. Ano? Salamat sir. Kang Ma'am Didi. Kang Ma'am Didi. Labi na si Kang Gop. O si Vice Gop. Si Mark. Salamat. Gulay. Sige, salamat sir. Mary Joy Mission, daghang salamat, Didi Gagas. Kaya salamat Ma'am Didi. Maghinaot din na napay dagang mabot sa mga hinabang. Okay. Dahil mo Ma'am Didi. Salamat may Ma'am Didi unta daghang tong maabot. Ay, ma'am, salamat sa gulay mong gikas mo para dagdag ko sa mga konsumo. Gulay, sir. Salamat, ma'am, sa imong gulay nga gihatag. Daghang kayong salamat, Ma'am Didi. God bless. Okay. Salamat, sir. Salamat. Okay. Thank you. Ang presidente sa GK San Francisco. Salamat po ni Ma'am Didi sa iyang kaayo. Dako na kayong matabang sa pareha na mo mga listener sa Charm Radio. Salamat kayo ma'am, hinawatan ta nga katagan pa kaog na sa kinabuhi kay gikinahanglan kayo diri sa Davao del Sur para sa imong katawhan. Okay kayo. Okay. Ma'am, thank you kayo ani ma'am ha. Thank you sa pag-respond sa amo ang text through messenger ma'am. Salamat kayo. Okay. Thank you ma'am. Salamat kayo sa kuan kanang pangayon nako nga hinabang. Salamat kung Ma'am Didi Gagas. Salamat sa hinabang. Thank you. Michael, dahil kayong salamat kang Congressman Didi sa kitang hatag nga gulay. O hinaot nga daga pa siyang matagbangan ng mga tao nga nanginahanglan. Labi na sa panahon karon sa krisis. Ma'am Didi, daga kayong salamat. Sige, ato sa mi. Salamat. Dagang salamat. Okay. Ha?